Galonggo! So, karon dahil guys kay gagawin natin ay Translate English to Bisaya. Yeah. atong buhaton kay magkuan mi ang English na words amo to i-translate to Bisaya. Lahi jud na It really hurts ang magmahal ng ganito. Sino bang first time jud. O kini first time jud ni nako na meet sa akong vlog ug nakulab sa akong vlog. Kini na vlog kay singit na ni siya kay busy ba mi kay stress kay mi karon. Kaya ang unang pakilala natin ay si の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Angel. の虜になってしまえばきっとこの夏 Siya By si the way, I'm and I'm yours. Then の虜になって I'm Sarah Jane. so start ani guys kay ini kuha jud ni namo sa libro nangita jud mi sa libro nga amo i-translate to Bisaya jud ba Yes. nga Kaya namin. kini pampatalihuan ay sa noy pampatalihuan Pampatalinuhan. sa mga Bisaya. Pampatalinuhan. Pambreta sa mga Bisaya. Oh. Bisaya aming dako. Kuha jud mi og libro sa English no para amo i-translate to Bisaya. So ang una dyan ni mag-translate og Bisaya ay si Mikaela. Paano siya pa? Ako jud ang last. So kini siya na challenge guys is walay consequence. Kuha na siya dula lang lingaw-lingaw namo. Lingaw-lingaw lang ni namo para pamuwala. Kami nabuang sa mood. Nawala. Mabuang ni jud mi. Pampalingaw lang mi. Okay. Sige. Ona. Tugid akong kakulbaan is katong English ay Bisaya translate to English na ako kay yung grammar kay kung dako just binuo ko. Okay ra kaayo. Pero may gansapto ng tanan ako. Sige, una. Kayla. Number 1. The man is standing. The man is standing in the doorway is my father. Ang lalaki. Kasi man. Ang lalaki nagtindog sa unahan kaya akong papa. The man is standing in the doorway is my father. Kung say doorway? Si doorway, portahan. Portahan mo ang... Okay, ano siya guys? Oh, portahan. Uy, hindi mo lang Bisaya na ng doorway. Sige. Usan mo pag-express this. Dili lahi na pod. Ay, oda na kayo na ito. Dahil bubuka siya na ako, oy. Winnie. Yes, I'm here. Kulbaan dyan niya siya. Kini nga pangutana is a very serious. It's a very confidential. Kini. What? The car was stopped by the police moving at very fast speed. The car was stopped by the police moving at a very fast speed. Kana. Sakyanan, Zay. Ang sakyanan ni Hunong kaya ang pulis ko sa Kung sa kayo patangan ng pulis. Huh? Yun mo. The car was stopped by the police moving at a very fast speed. Tulog eh. Ay, oo. Oo. Sakto. Uy, So, ang nga. sakyan na ni Hunong. Hunong. Din ang pulis. Nagpakusog og Dagan dagan. o gani. Ako gani ko. Oo. Kana. Sakyanan, Zay. Ang sakyanan ni Hunong kaya ang pulis ko sa Gago! Sana. Oh my God, tabang. Dilis ko balo. Kini, ay, sa'yo na kini siya. Ano ni? This is about the dog style. Hala, dili mo yung ginahon na ha. Kini, the dog was picked up by the dog. Uy! The dog was picked up by the dog catcher, left alone by his master. Ala ka, mga laki, mga English dyan. Ito? Ang iro. Ito? The dog? The dog. Ang iro, gipunit sa Another. another iro. Unsa na? Ang nilakaw nga nag-inusara kauban sa iyang master. Gago!
Unsa man ni? Mali ang libro. The dog was picked up by the dog. Ang iro. Oh, di na alam gina. Ano? Alin? Ay, basi niya kitoy. Ay, oh. Ay, mandog banday. Ano raw? Ikaw nang ang iro di pick up sa dog catcher ba? Kung sabihin, ibig sa pick up, day. Dayon. Dugot siya. Kigibili siyang master. Leave alone by his master. Okay, last. Ako na dyan ang last. Sige. Apay na nagbunggo. Ang na. Wala, sakto na to, day. Having seen how the kids rehearse the play, we feel all excited to watch the final Uy, taas lagi na. Sa'yo na kayo ni Oy. De? Having seen how the kids rehearse the play, we feel all excited to watch the final performance. Pati ba si Bisaya mag-translate? De? Reliable. Having seen how the kids rehearse. Bangin ako ni Judy. Kinsang nagtanaw. Ang mga bata, gitanaw ay ang mga bata, Bisaya. Please Laka. yourself na mag-alone ba? Having seen how the kids rehearse the play. Having seen. Di mo din siya paglatan. Having seen how the kids rehearse. Nakita sa ubang tao ang mga bata na nag-rehearse o nagdula. Then we feel all excited. Dili, gumao akong ang mga bata, ang ilang gipa-feel, ang mga, translate Lang, nami blind din guys. Wow. Blind in Have seen how the kids rehearse the play. We feel all excited to watch the final performance. Na, laban. Saman. Having seen how the kids rehearse the play. Si having? Pag nakita na mo sa bata na nag-rehearsal sa ilang play role play. Tapos, We feel excited excited. kami na Kaya na, makita makita ilang Final performance. Ay, uyab, it's a white uyab kami! Tanaw white uyab. Karon, dili na tanahuman sa aton. Sa to, Queenie? Translate English to Bisaya version. Oh, wala mo inana da. Kami na rin nakahimo ato. Himo mo sa inyo. Okay na, dito na tanahuman guys. Katong wala pa na-subscribe sa akong channel, please subscribe na mo guys. Kini nag-vlog kay singit na guys kay. Yes guys. Kami basic kami sa mga mga module, mga online classes, you know. Di na kahugasan ng plato guys. Dito na tanahuman guys. Kung nalingaw mo dali na video, do share. What's up guys? So karon dahil nga nakoy gikuan dahil napakoy nagpapa-shoutout dahil kinalimot dahil kong gahapon kay tungod na sa nalingaw kay mi gahapon no. So karon pa-shoutout si Maki, si Ate Jinjin. So dili na good magmahay Ate Jinjin gi-shoutout na ta kay katong gi-shoutout na ko last is mao ditong daan kay basta every na mag-shoutout sa every magpa-shoutout sa ako notes man na ako. Yes, dili gyud na ako limtan kay importante beta mo. So, karon si Ken Hamolin akong gagaw, then si Chanchan Oberes, si Lara Cabo, si Joseph Bitox, si Junior Gundaya, ug si Ate Abigail Deliegos. So, if you want to shout out sa ako is mag-comment down below mo or mag-message me because I approach. Tapos, replyan ta mo di ko guys snub. Bitaw, karon dai guys, kay ako na ginisingit na pa shoutout kay basic kay ko karon kay gikan ko nag dito sa Pikas kay you know basta katon yan. Di ba naman batayin ninyo man akong paint pangit kay no kay ako pa na utlohon, that is trial pa lang. Karon ako ligo no, ligo jud. Ligo kay karon pag human ako ligo. Dili ako. Pag human ako ligo, kung nasad ko ati man sa ko module. Yes, busy mi karon, busy estudyante.
kung nagustuhan niyo tong video na to, please like, share, and subscribe. Bye! Ingat po kayo at stay safe, stay hydrated kayo dyan. Bye!